lalawigan sa Misamis Oriental ubos sa liderato ni Governor Bambi Imano miduyog sa pagpadangat sa ilang garbo ug kalipay human si Misamis Oriental Provincial Librarian Miss Richelle Aypahara midawat og makabubuhong nga pasidungog. Atol sa gipahigayong second convening of Network Emerging Filipino Library Innovators kon NEFLI Cohort 2 niadtong Setyembre 7 hangtod 8, 2021, midawat pasidungog si Miss Pahara isip usa sa mga Outstanding Improvement of an Innovator Award, samtang laing Go Extra Mile Award ang nadawat nga rekognasyon sa kinatibuk-ang team kung asa nahisakop og team leader mismo si Miss Pahara. Ang rason nga nung gimugna sa NEFLI ang kalihukan katimbayayong ang tibuok puwersa sa National Library of the Philippines kon NLP aron makabot ang tinguha nga ang tanang librarians mapalambo ang ilang leadership skills, makahimo og usa ka hiusang network, mapalawig pa ang ilang kapasidad ug mapadayon ang pagtimbayayong og hugot nga kausa. Usa kini ka 3-year leadership training nga gisalmutan sa tanang public ug provincial library sa tibok nasod sa Pilipinas. Mukabat lamang sa 15 ka library innovators nga gibahin sa 5 o gipaubos sila sa modular lessons nga angayang buhaton o katunan, samtang 15 ka sponsors kon mentors ang nagpaluyo niini. Nagsugod ang maong programa sa miaging tuig 2020 ug matapos sa umalabot tuig 2022. Gipaabot ni Miss Pahara nga dunay kinahanglanong rekisitos ug mga kwalifikasyon aya malakip sa maong cohort o grupo. Hugot ang suporta ni Governor Bambi Imano niini nga mipartisipar ang Provincial Library Miss Or tungod ang labing makabenepisyo mao ang mga end user sa public libraries nga mao ang sosyedad. Hilabi na nga focus niini ang mapalambo ang kalidad, lakip mo daghan ang serbisyo ug mga materyales alang kanila. Governor Bambi Imano is very supportive, especially in the implementation of our collaborative project. Uban ang team partner o co-innovator nga si Mr. Chris Davens Laruda, lakip sa gipasalamatan ni Miss Pahara ang mga mentors nila nga sila Mr. Charles Pasikulan ug Miss Concepcion Villanueva, ug ang director sa NLP nga si Dr. Jet Adriano, Chief of Public Libraries Division Miss Bless Velasco ug tibok NEFLI organizing team sa pagrekognisar sa ilang kahago ug mga paningkamot. Ang kadasig sa pangatungdanan ni Governor Bambi nahimong ehemplo sa tanang ulo sa departamento nga mulahutay ug maningkamot sa ilang pagpanarbaho ug timailhan sa kaepektibo sa liderato niini mao ang maila ug mahatagan og rekognasyon diha sa gipanumpaang trabaho. Kauban si Benboy Bagen sa kamera, ako si Lambo Regian Amor Maygay, alang sa limpyog matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.